di ko kabalogin yun sa akong ingon dito. Tangina mo! Mga tani. 1, 2, 3, go! Bisaya! Go, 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 go! Pancho kay ko ni Ate Mon since Vlogger Days lang. I love you, Day! Kaya tagat ko wallet yun. So cute. Nalaba lang ka. Ako daw ning baka yun. Hindi pag-goal. So karon mga day, humana siya ng meet and greet, no? So karon among buhaton, maghulat na namin nga tawagon mi, kay mag-intro namin, magkanta namin Bisaya. Katong nga kanta tong Bisaya. Bisaya ni Bayem siguro to. Hindi ko sure. Ah? Kumilisket ako na. Ha? Yes! Muna na pressure ko. Tanawa galing. So una di ay ang comedy skit niya, ngangata ani. Ngangata Roy, ani na ngangata kita Roy. Basta ako yung makeup mo. Ikaw ra ba si? Among gipasa kang Roy day ang skit. Na, tingnan ba ako sa bigyan? Among gipasa kasi siguro siya hugot, no? Bahala gito na. Bahala gito. Yan po tani. Ay, bar, wala talaga Roy. Ganda Roy. Kasi ba, mas lingaw sa man. Pati ko si makeup. Wala siya ko kabalogin yun sa akong ingon dito. Chumi. Sisi, Steffi, nasa inyo wala. Sama ko. Wala Jun. Sabi na ko manganta mi dili day mag-comedy skit na day yun. Ate di man mag-comedy skit ako ang outfit uy. Masagin ko gikan din ang electric fan para Ako siya malihog lang. Sumunod to siya mga day. Paray lang kita. 5 minutes lang doon nabili, no, para mag-comedy skit. Tapos kami ni Roy o Jomi, wa pa may kabaloon sa among comedy skit, no? Inani. Kuan jud ni siya like at least ang mahitabo. So kita tulo kita upat ni Steffi. So mag-una sila Dave, I think na sila yung buhaton nga love triangle, and then mo transition sa ato. Ako yung una mag-narrate. So mingon ko nga, once upon a time na land far away, na usa ka babae. Sulod din kapag ingon akong babae. Ang cue jud ha, action always. Whoop, kung may whoop stop. Muna tong cue stop ang whoop. O pag yung action, pag yung action, sulod ka dai. Hi mga Dino. Ano siya ikaw introduce am yun na. Kung giunsa na ako pag narrate sa first, inadto nimo pag narrate sa ako ka. Murag kani usa na pud ni ka story sa isa ka bayot. Susugod na pud ko WhatsApp guys sa Jomi Hospital. Isa ka lalaki balik na pud si Roy. Pero ingat sa hindi ka nga na isa kabayot. Ano ko? Gawa sig action, manalim ko. Action. Susunod din ko WhatsApp guys sa Jomi Hospital sa JOME. Tapos mingon ka nga kanang og like listen pod kay gwapa man siya nga bayot dapat napoy gwapo na lalaki. Pag uman sa pasulod ni Roy banat-banat mi. Mingon ka like any normal nga relationship na sila problema. Okay din ta. Ay nag-away din mi. Ay sure buwag din mi. Ano din ko to? Kita naman gadayon. Ang duha nga naghilak action. Ito naghilak bitaw na.
karon ang nag-perform. So ako ang sunod kay mo may nadihan no. Excuse me. May nadihan no mga day. So ko man ni Steffi ako. So mo na karon nagandam na ko pagkita na ko sa itsura no. Pag-review sa itsura no, mo ni siyang outfit as cute kay may hapit-hapit kay itsura sa ako mga dancers no. So laban lang jud ta mga day no, gawa pa na ko mga day. Alright. Ready ha? Ready Jom? Ready ha? Ready ha? Thank you, John. Thank you, kayo, John. Prepare na, prepare! Are you good though? Oh, mo na diha. Ay hilig man sa mga gwapo. Hilig man sa mga gwapa. Unsay nakuha nimo? Wala. Kung gusto ka na mo nindot ang imong love life. Pas pangita og lalaki nga ikaw ang type. Kanang laki, na sure ka babae ang gusto. Kay basin og mabiyaan ka magkakita gwapo. Wala tan. Pagita na og tsaka. Pagita na og tsaka. Pagita na og tsaka. You better watch out. You better not die. You better not doubt. I'm telling you what. Pagita na og tsaka og siya hitong ba. Puslan man natin ang gamanan gang og kadayas. Why not? Mag-dance showdown ta! Wala mag-dance showdown? Laban, kadayers? Yes! Laban ta sa kaya mga dance craze ni siya ang sayawon. Tanaw na itong insay kuwan. Isa di maayo. Isubukan na itong duha. Unang-unang ang Vlog Olympics. Oy! Mag-six bomb na lang na tayo? Sige, bomb? Okay. Oo, ano, paugsanay! Paugsanay! Asa dahil, pwede K-pop na bunta ka na. Siguro na sa pinakauna na dance craze. Oh, Angela, Koreana, Angela. Oh, kamu be? Pumanajud ang Kalbaryo, no? Woo! Na-success na dyan ang mong Kalbaryo. Ako sa Usbon ha.
day, nahuman na siya ng Bisaya Fan Fest mga day, no? So nag-enjoy kami tanan, mga day, bisag kami ni Jomi, kay muna siya kalanganin sa among mga performance ganihan na pero love na siya kay Bibo, siya kay gusto ko mag-thank you sa akong mga kadayos ganihan mga day, no? And mga day, please pag-support sa sunod nga Bisaya Fan Fest. Mag-hi sa iyo sa mga Bibo ba? Natabok ra jud namo no. Kadayers ug gamanan gang ang alas 3 na nga nangatulog. Gusto na Para lang sa inyo. In Wa pa'y fairness. tulog si boy dili. Congrats day sa ato. Congrats day. Thank you for watching mga day. Mga day, nakaandam na ko no kay manglaag mi karong gabi no. Kay manglibre na pag si Robert Tagay no. So uban ako mga friends sa Butuan. Si Olga, sila Duchess, basta mga taga-Butuan na ako mga kauban no. Sa laban na. So ako gigamit karon nga perfume mga day kay kaning Bulgari no. Agit para ingnon ba. So, mo adto namin no. Kay time check 8:54 na. So dapat na gami manulong no. Alright. So mga day, mag-order sa gami karon og pang warm up lang namo no. Di sa mi mutira ani among 80%. Dili sa mi no. Sa tayo warm up din mag Sun Make Apple lang to. Isa ba? So gusto ninyo. Mili sa ta, mamili ra ta. So, gusto niyo warm up kay MP. Yawa. Gana diri day. Uy, kanu sang beer no. Sun Make Apple sa isa ka bucket. Ha? Oh, nami po. It's a party in the USA! Kalood nga yawa. Ikaw, kira ka?